Hello mga kalanog, kumusta na sab kaninyong tanan? Adlaw karon nga Domingo, katapusang bulan sa 2024. Pizza 8 kita karon mga kalanog. Kumusta kaninyong tanan? Shout out sa tanang mga igsunan ug sa atong mga supporters niini atong lanog sa gugma sa Dios. Daghang salamat mga igsuon, mga SDA ug mga dili mga SDA nga napalanginan sa ato nga mga mensahe sa pagpalanog sa gugma sa Dios pinaagis mga pulong ug sa mga alawiton. Daghang salamat sa inyong pag-support mga kaigsunan. O kagahapon lang yun mga hinagumang kalanog, diha kita nakabisita sa Walang Palandugan, nakabisita kita sa iglesia sa Iman. Salamat kayo Kuya Naling diha sa mga karaang mga Adventist diha mga kalanog sa dapit sa Iman, sakop sa Bansalan area. No? Salamat kayo sa inyong pagkaminiton nga nakahimo tas pagpakiguban nyo kagahapon bisan todo og jutay lang. Malipay ta kasulim ni ato nga ginhay mga pagsimba tungod kay dunay mga activities karong mga bulana tungod kay katapusan man makalanog sa bulan ini nga tuig 2024. So pasalamatan nato ang Dios sa nagkalain-lain nato nga mga gisubay nga dalan sa kinabuhi nini nga usa ka tuig na usab. Mag-evaluate na punta sa mga panalangin o sa mga apps, mga daon mga kalanog sa atong kinabuhi, no? O luyuan ang tanan, may down man o may subida man atong kinabuhi, importante nga ang atong pagpangalagad atong gipadayon mga kaigsunan. Salamat jud kayo sa tanan nga mga nagasupport ni atong ministry sa atong YouTube channel. Si Roy Rosiro dyan po sa USA, magandang araw po sa inyong lahat dyan. Sana nasa mabuting kalagayan po kayo. Ngayon kasama na inyong mabutihing may bahay, Ma'am Patricia at sa buong pamilya. Salamat talaga sa inyong lahat. Diya sa Bansalan, Bro Andy, congrats sa imo nga paningkamot sa programa diha sa di pa nako nakita ko sa estasyon, pero nakita nako ang inyong live. Congrats, no? Kiyahitas pagpaningkamot alang sa pagpalanog sa gugma sa Dios. So kagahapon wala mi makalargo din sa inyo tungod kay ang atong komunikasyon murag naputol. Muna nakabisita mi sa Iman. Nahimamat po namo ang mga kaigsuunan ng mga karaan. Di nga gagmay pa ta nga mabisita dito sa Iman nga kana sila si Naling Arapok patong mga Indon, no? Mga tunso. Hello Bro Arnel, no? Nakabisita mi dito sa mga kaliwatan sa Iman kagahapon nga adlaw. So pahiluna no sab mga kalanog nining atong video edition karon, padayon ta sa pagpabarog sa kamatuoran, pabarog sa lanog sa gugma sa Dios. Ni atong programa gipadako walay lain dili ang relihiyon kundi ang relasyon nato ngadto sa Ginoo. Tungod kay bisan pag-unsaon sa atong mga higalang mga RCC, pagpadako nga ang kaluwasan naa sa simbahan, kana moy usa ka taliwas nga kamatuoran mga kalanog. Tungod kay ang kaluwasan dili sa simbahan, kay ang simbahan ulahirang miabot, kay way simbahan nga maabot kung wa pay pagtuo sa mga katawhan ngadto sa Dios. So mo na nga mag-isip-isip tag maayo mga kalanog. Hay may una ang panday o ang balay. No? Siyempre wa pay balay kay wa pay nagpanday, pero ang balay matukod lang gid siya kung dunay nagpanday. Lain kayo o imong una-una nga naguna ang tinukod na ulahi ang nagtukod. Platig yung balikwa uta mga kalanog nga mga prinsipyo. 127:1 sa Salmo, gawas kung ang Dios magtukod sa balay, wa gyud mahimo ang tao. Mo nang ilapon nga gilabanan kuno ay mga kalanog nga ang gitukod og tao mga sulpot kay Dios gyud ang nagtukod. Pero ang pangutana lagi, kay Dios man ka ang nagtukod, kinsa man nga Dios ang inyong gisunod? Kay ang Dios nga nagtukod diha man gipaagis gugma. Ug ang gugma mao ning 14:15 suwan mga kalanog nga if you love me keep my commandments. Nya unsa man nato ni ron pag sumpot nga matod pa ninyo mga RCC, mga CFD nga kamo dunay apostolic succession. Apostolic succession nagpasabot nga kasumpay kadugtong. Unsa man nato pag-ingon ana kadugtong? Ibalik-balik na ginato ni angtod nga inyo gining masabtan kay murag nagpiyong pagid mo ba? Munang gipukaw gyud mo na mo tungod sa gugmas Ginoo. Unsaon gud pag succession, ang succession kadugtong kasumpay. Unsaon man nimo pag-ingog kasumpay nga ang ulo adlong Sabado unya kamo adlong Domingo.
Nga ingon ang 13:17 sa Nehemias, mo nga na ako'y gi-comment nga pastor nga 37 ka tuig sa baptist nga ni-declare gyud mga kalanog nga nibalhin or nibalik diha gyud na surgikan nibalik sa Katoliko 37 ka tuig. Manang proud kayo ang mga CFD. Di nag-comment ko nga nibalik na ni samot na gyud hinog kadaot kaya ang baptist buminta pa kay murag naapay murag gipang bawal gipang dili diha ni samot na gyud hinog kadaot na apoy nibalo sa comment mga kalanog nga nganong daot mas daot ka ni ana ba. Daot man gyud nga naman dili man ipagdaot ang atua mga kalanog ato ra gyung gipahibalo ang kamatuoran. Ang pulong sa Dios may nagsulti nga daot gyud kinsa man wa man hinganlan sa Biblia pero ang batasan mailhan man gud. 13:17 Nehemias mga kalanog nganong gibuhat ninyo kining daotan nga buhat inyong gilapas ang adlawng igpapahulay. Na kinsa may gisultihan ani mga pari gyud 22-26 sa Ezekiel. Mga pari may biya nas kamatuoran, wala na mo ila sa hugaw og limpyo, wala na mo ila sa balaan og dili balaan. Ang isyu sa pagkaon ug isyu sa adlong igpapahulay, mga kalanog nga mao gyud ni ang tuburan sa gugma sa Dios nga gipahibalo ni niya. Nga kung imo ning tumanon mao ni ang ilhanan kung ikaw nahigugma niya. Unang Juan 5:3 niyon sa apostoluhan. Sayon ra ilhon ang taong nahigugma sa Dios ang pagpamatuod nga ikaw nahigugma sa Dios tumano nimo ang kasuguan ug ang sugo dili lisod. Tanawa ningon sila nga dili kuno na mao ang napulo kasugo kay kanang sugo dili lisod kay napo kasugo lisod kuno. Asa may lisod napo kasugo pag ingon di ka magbuhat og mga rebulto, di ka magsimbag mga rebulto, lisod ay na. Pag ingon nga tahuron mo imong amahan ug imong inahan aron mo taas imong kinabus papayuta, lisod ay na. Dili ka magpatay, dili ka mangawat, dili ka manapaw, dili ka magsaksig bakak. Nya lisod ay na. Lisod nga naman. Kay ingon pa sa Proverbio 5:22, ang dautan mudakop sa dautan, magapos sa iyang sala. Muna nga maglisod ba kay mga kalanog imong unaon bisan ang 8 anyos nga bata imong suguon og tuyo nga bali 5 pesos tindahan. Sayon kay na niya mapalit, ang madaog na niya. Pero bisan pa og 5 pesos ra nga tuyo ipapalit nimo sa bata, dili na siya kapalit mga kalanog kung ang bata imong igaid sa haligi. Una nga nalitag man gud nagapos man. Kayon pang 5:18 sa Isayas, ang sala murag pisi sa karumata nga muhikot. Unsay buti pasabot nga ang tao na adik sa paghimo niya ng mga butanga. Mao bitaw nang naghimo tag kanta nganong lami ang gidili. Naglisod siya pag gawas sa litag nga man, nalitagan man. Muna nga nakalanog ang gugma sa Dios, iyag yung gibalik-balik samtang naapay panahon. Dili ta magkumpiyansa mga kalanog, dili ta magkumpiyansa mga kahigalaan, tungod kay ang gugma sa Dios dunay limitasyon. Basig magsalig ta nga ang Dios gugma. 44:22 sa Jeremias, sa pagkaaging ang Dios wala na makaantos. Moabot na yung panahon nga ang Dios dili na gid kaantos sa atong mga pagpabadlong. O na nga nanapot tay plano maglanog maghimo tag-awit nga badlungon. Ano man kay mao ni hinungdan nga nganong lami ang gidili na imong badlungon tungod kay dunay order ang Dios. And God is order. What is order? That is order. So ning atong video mga kalanog nga mubo lang sa akong giingon tungod kay nga atong cellphone di naman kay ni makakaya mo produce pa ta provide ratas Ginoo ini mga kalanog pasig makakita ra tag sponsor. Kini na sab si Brother Rex Apa sa lanag sa gugma sa Dios maingon. Ayaw kalimot i-like, i-share ug i-subscribe na lang usab kini atong video. Daghang salamat. God bless hangtod sa sunod nato nga video. Shout out sa tanan nga mga followers nato nining atong YouTube channel Rex Apa lanog sa gugma sa Dios. Bye bye.